Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Shit. Pagunahan ko ni Ada. Animal. Dagupag akong plano. Doris, tin ka na sayo diri. Kang Dr. Astana, gisaltihan siyang nanay Marlene. Animal nga doktor, huwag yun mo tagang. Stay Doris. Sabi ako matabang ka rin, ha? Premo, tabangi ko. Tabangi ko makita in person ang akong amahan. Adip ka buhaton kuno si gusto mo buhaton ko ang tinana. Makita ko lang ang akong amahan, Premo. Mau ba? Sige. Ako nang tinguhaw, Doris. Salamat ka mao kana, Premo. Og isaad ko, buhaton ko ang tinana. Aron lang ko makabayad sa tanang gibuhat mo kana akong kaayuhan. O kung di kinahanglan itugyan kong akong kalag, ngadto kang satanas, buhaton ko. Makabahos pa jud ko. Nakasabot ka, Premo? Nakasabot ka ba? Doris. Mao ko ni akong plano, Premo. Wa na'y bili ang akong kinabuhi. Wa na na'y ayo. Busa palandras ning ako. Well, nasabtan ko ikaw, Doris. Ugara ka ako ang tubag sa iyong panginahanglan. Unsay bot may ipasabot? Una sa tinuray lang, nakaila ko si mga man. Siya mao si Padre Benjamin Arnalo, ang hinigugma sa imong inahan nga si Marlene. Ang ikadwa, ako kang napitong nga mahimong sakop sa among organisasyon, Doris. Unsa nga organisasyon na, Premo? Sultihin ko. Unsa ka na, Premo? Buot kumusod ka sa among kahugpungan, ang Ordos Diabolos. Kuya, wag ko na gud. Basig delikado na. No. Dili na delikado, Doris. Ug ako isad kanimo nga di ka gyud magmahay kay ana ako nga may personal nga manalipod ug magpantay kanimo. Mao ba? Kasulit ka din mo, Premo. Murag ganahan ang tunta. Sakay-sakayan talagang tikwang ka. Well, unsa imong assurance nga tinud-anay ang imong gibati alang ka nako, ha, Premo? Tabangan ko ikaw pagpangita sa sulbad sa imong mga problema. Milabi na sa iyong plano sa pagpanimaos, Doris. Tinuod ka, Premo? Yes, tinuod ka na. Salamat kun mao kina, Premo. Salamat kayo sa imong pagtabang og pagdahan ako dinhi sa tambalanan. Kung wa ka pa hayan, patay na ko karon. Gumikan niya tong pagkadisgrasya. May problema na tayo. Kalipay kong maalagaran ka. Ngayon kayo kang mahimong pare, undo. Mo ba? Kada ba nakaingon ka man nga, ang ayan ko magparit tayo? Tungod kay nakita ko nga uban kanimo ang presensya sa Dios. Og hinaot nga magpabilin ka kanunay diha sa landong sa Dios. Yun na, asa ka man dahi tayo? Nga bang naglakaw-lakaw ka man nga, ikaw rong usa? Tungod kay gipangita ko ang tulo ko ka mga anak na nakatibulag tungod sa akong kabuang o kamapasagaron. Kunwa ko masayop ang kamanghuran
susama nimo og pangidaron. Oh, mao ba? Ang imo dahing asawa, hain man day. Wa na. Patay na. Ang akong nadunggan naghikog gumikan sa akong pagbiya. Ug mao hinungdan kung nganong nagkatibulaag ang akong mga anak. Oh, mao ba? Usulit to day. Biyaan ko na ikaw, ha? Pero sige lang, ako na bahala sa mga galastuhan ng mong tambalaran. Ako naman itong ang instruksyon ang mga nurses nga at imanunod ka. Salamat. Salamat kayo, Dudong. Daghan kayong salamat. Huwag sabayan tay. Na sige, paway na na tay. Mo balik lang niya ako din eh. O basin, ugma mo balik ko, baka sunod adlaw. Unta, buligan ka sa Diyos, ugiyahan ka kanunay. Salamat kung mao ka na tay. Unsa man Doris? O yun ka na ba sa akong offer ni mo? Ako isad nga di ka gyud pagmahay. O yan ka, premo. Ubos sa kondisyon. Kondisyon. Unsa man ka na Doris? Sulti. Nga imo kong tabangan. Aron ako mismo ang mupahamtang sa silot sa kong amahan. Nga si Padre Benjamin Arnado. Kamaldita nimo. O pwede ba nga mangayaw ko og pugti niya, no? O gunsang pugti ang gusto mo, ha, premo? Nga imong pangitag paagi aron imong madaot ang reputasyon ni Padre Amaro. Ikaduha, imo kong lipayon kung kanaw sa ko gusto pugti sa akong tapang nimo. Sigurista ka? Apan dili lang una sa pagkakaroon. Pagpaabot sa hustong panahon. Kung kanus ako mugana. Diya ka na? Unya na, Doris. Oh. Unsa ka nagkikuot mo si mong ba? Siyempre, ang akong padangong aron kamugana. Ani ay 50,000. Wow! Kasaligan ka gyud, premo. Sige. Bye. Salamat sa imong hawak, Doris. O pag ayo-ayo. Nasudan ako si Doris sa pulsa. Ug siguro kung magamit ko raw sa tukmang panahon sa di pa kumuadto sa Italia. Kapait sa kaagi sa akong inahan. Ug ang akong amahan nga si Martin. Nahimong dautan tungod sa pinuhatan sa akong apuhan. Hayop ka, Nay Erma. Hayop ka. Gikasinagan ko ikaw. Gikasilagan ko ikaw. Kinahanglan nga ako makita nga akong amahan. Kinahanglan nga ako siyang mahinapi. Apan sa unsang paagi. Ang akong cellphone. Hello? Hello, bye. Kumusta? Ayaw ko diya pa uli. Sorry ha, wala kong katawag kay doon ako'y gitabangan ng tiguang taon. Alis magan. May lang gani kay wa madisgrasya. It's okay. Nakasabot rakit ko, Pai. Sige lang. If maabot na ka, i-inform lang ko. Kaya tuunti ka sa kumpento. Mas maayo, ato lang po taman ni hapon. Sige pa. Manakitan ko ni Nay Erma. Sige, Pai. Amping ka diha, ah. Sige. Ikaw po, amping gabay. I love you. I love you too. Nadogay man si Nay Erma. Ay, kalaay naman God.
Hain kay mayog maglimpyon lang ko. Aron panington kog mo sex, eh? Ahay! Aron beauty! Ha? Manglimpyon na lang ka. Magmaayo pa. Ako matulong na si Sister Stephanie. Aron ang iyang kongregasyon ang musugop una sa tiguang akong kitabangan. Ahos na, muagi ko to sa libo kong Pauli sa San Agustin. Gano'n ka no? Nagkaan man kayong akong buot itong tiguang ha? O tingali ka ha? Nagkinomdom na ko sa akong tatay. Si Tatay Aldong mapinanggahon ka na ako. Ugdang manulti ang mong tiguang. Pero nanaumpot nga iya magipiyaan ang iyang pamilya. May nakumbuhaton nga ako ingon si Sister Stephanie aron sa ingon magkahatag sila ng tabang. Kapoya, oy. Pero sagdi lang, kay paningot man. Uy. Hala. Lakang ama ng putahan pa doon sa basement. Manong abli man na nga unta. Gisirad-an man na ni Irma. Ako kang atoon sa... Hello? Negative pa, sir. Wa pa kwilit. O, sir. Mo-inform lang ko kung naan ako'y hint. As of this time, negative pa. Why kisaw? Sige, bye. Pero hapit. Sa madugay o sa madali, ako ra gihapon makita ang imong sekreto, Irma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!